Ang mo ba na angay ko kay gwapo? Kuya bro ba mi dana? Kaya mo ba na uyab mi? Guys, ako na pa ni si Terryburst. Dala ko sa kuan daw. Parang ako sa terminal kay mauli na kong alis siya. Kaya anniversary na lang sa tatay og nanay karon. Dapat tari kong palit kik sa ICM. Anza guys, diyan ako sa terminal. Mabaklas ako pa dong sa ICM kay duraman pud. Mahapit ako sa ICM kay mapayat day kog cake karon ako ikagasa pud din gabot sa bay. Karon ako sa kuan guys, ICM. Patay pagtung sa gudari kay ang jacket kaya mga nakalimtan. Sila tinura. Hindi. Saglaman, atong balik ang sunod pod. Arang nita mereka azo. Musod sa kus ICM karadet kayo part ko kay madala lang po na ko ikaambag sa anniversary nila nanay og ni tatay. Kaya kakorta man po ko sila tinura. Isa mo kong gitagaan. Maligdedar na ko dapat ni Agi. Naladyo naman hinoon ko. Kaya man dito kay ICM, mangladyo na. Dahil man ako pikas ni Agi. Lipot. Hindi naman tayo dapat tari agiana nga deo. Buang na. Grabe na gitang inita. Gangnaw di na madrawing. Pagtung na. Nawaklar ko kay isa mo pagpamasahi. Nga deo naman po, muna kaura. Dahil ako, salam. Doon na binagado. Tabok sa ko kalabog yung tricycle. No. Na, ang taas sa pagpila di ay. Anza guys, mupila sa kunari kay ingana naman sa ICM karon magpila man sa distancing food kay agko nagi COVID. Diyan ako sud sa ICM. Mazo kay di pa kadto daghang tawo. Dara ako sa Gold Deluxe mo payat og kay mailang ganahan. Hi guys, dan ako sa terminal. Nabitayan ko sa ban nga hatang saktan. Asang nabitas Unsa? Maghuot ako ron ng puno ring ban nga ikaduhang nga. Bawo unsa kaning oras sa maabot kani. Kasi ini gabot ako human to sila panudtos bay. Pas mo na po ko dani. Zamang ita ko rig maduhon nga lamikan ka unon ba? Utek ket-ket. Pila na imong ket-ket? Ha? Cinta uy nga pagay. Ano na, kadahan turo. Pare. Mga mamili sa kugway daot. Kaya nga namin ganang tatay, kiat-kiat. Diya guys, nakasaka na ito kusban. Excited na ko muulis. Alis siya kay pinabad sa pagkukaadlaw. Nawa dito, unsa. Excited na ko, inagabot kung sa inang ibang buhat dito sa bahay. Bibo ba kasi dito sa kuan. Anniversary nila sa tatay og nanay. A few moments later. Diyan na sa bahay, naabot na ko unsa. Karang nay, inauwahay ko nila. Pag-abot na kay human naman sila pangaan. Agani ang hanggang cake para snack naman ni isang hapon. Kay human naman sila pangang panood to. Kay nauwahay man kong abot. Nakasakay ko sa bahan, alas 10 nakapin. Hindi mo nang abot doon, hapit tapad mo alauna. Kapoy lagi, sa hapit pa sa kumuligsan. Iniha, tagbilaran. Nganza, mag-aan ako. Mag-aan ko sa ilang giluto, daring pansit ko noong may manok.
Hindi na pa ibiko ni mananghilin. Na, nahipos na. Nahipos na sila. Ha? Wala. Kaya na malas na minsan kuan. Kuni-kuni tada biko ni malang na. Isang luto po biko na pahak na. Inza. Agik na yung kabato tayo nagik na. Ako nalilipay po kumaya. Nalipad pagkaday. Inza wa mo ko mamisure sa tuwa banday kaya mangibahin-bahin. Yapay tambaw. Sa kutsilong hilin taas ka. Naman ang hilin. Nahilin ko sa lakaw Wala, wala na Enzo. Inza, manutos ako guys. Ningaw na dari, wala na sila pero kami naglakaw na pud. Saka kutsilyo ka. Huwag katong hiwaon daw. Inza. Nahiling taas na kutsilyo. Na, magkansa Sige, ko. may hiwaon dali ko kakuan. Ang kutsilyo. Magkansa ko kanita sa kang liog para kuno nagtikling. Iniwang beto ko na. Kay kanisa nila, aras lagi araw nang piyutan na ho. Sa karon na, natinga ko kuning luog pud sa kalit. Ama nang gibin sa tagbiran ila tinuran sa sakto na pud na ho. Iniwang rin ko. Hi guys, ang si Tatay isang giparang kag isang Igsoon. Nga isang gitawag-tawagan nga iligan ko ng asawa. Kaya asawa! Kaya asawa! Na! Kaya asawa! Na! Di ko kay! Maatay mo batasan na yung mga asawa! Di lagi ko! Naman na kayo mo ng mid! Di ko kamay manikbas ka. Basigi ka po na kanana. Malakatay na itik. Naitik tay. Malakatay. Naitik. Nagpa-bazi-bazi mas Tatay. Isa ko nung ilig ko asawa silang Igsoon. Panawa. Inalaman tayo nga. Ako ni Ariston. Hindi pa. Lahat na itok mga doon na mutubag. Talaga dyan ka tay. Atek santay. Kasayang nan. Ag si Tatay way lingaw. May kabinuangan agad sa Igsoon. Isa nang gibinuangan. Agad mo ba natin angay ko kay gwapo? Kuya bro ba midana? Kaya mo ba na uyab ni? Ha? Hello, ikaw ba ni si Jijin? Mas doon, na ba ng uyab? Sugot ba ka mga anak ko, Sinjo? Masindo, Dre. Ha? Ang number kaya ta. Di, uyabin na John, kaya naman kong John. Kaya na ganit po kung ikaw man na anak ni Gigi, no? Pinta rin ako. Ako! Taga-sikiho ako! Yan naman. Uyab lagi Miss John, imong papa! Nakapasakot sa ginon, ang number ka. Dili lagi, kaya lagi kunin John tanan dia! Si Gigi! Burato na! Kana John, ako nang uyab! Tama niya? Gwapo makagbana na class kong John! O binuang! Mana ko sinjo de gani augma sunod si mana! Ang bawi na John kaya ako na! Kuya! Kuya, ang pakiyaga. Oy, kita ka, oy. Nailan! Jen! Ano Jen?
Jen, Nailan. pang ka mo dali ba? Mama naman ko ninyo. Wala ka kalala, Jen? Lai, Sama na ko. Eh? Tatay. Mama naman ko si Tatay. Kamusta mo na, Jen? Oh, ano prank? Kamusta mo diya? Okay na ba? Kasi, Doon. ako si Nancy! Tingnan. Nancy! Jenny! Ay. Isumbong ko nimo! Ha? May isumbong nimo! Nimo! Sasabihin mo isang mga. Kaya mong bana, naigugma ko! Ha? Ang wala. Nilalay ko si mong bana! Kay buutan! Lagi! Iwan, lagi ang wala. Hindi maitik ka! Di ba kumita? Maitik ka! Tugay na ko! Nakalait sa mong bana! Ha? Tugay na ko yung lait! Sa mong bana! Ano kaya tingnan mo sa kamera? Ah! Pwede mo na rin. Di, Ha? di ko kaya masuko ka, manigmas ka! Pwede lagi ko matuko. Ikasingani mo, ha? Nancy! Nancy! Ikaw mo, nakasali ha? Diara, diara! Nagot sa bangyo mo, ha? Hello. Gusto tayo, gusto tayo na. Nailan ka? Sige, try mo rin yung ano. Gusto tayo, gusto tayo. Tatay mo ko ba? Tatay. Tatay ka dito. Sere. Tatay ah. Mukhang shit. Ano dyan? Dyan! Ah, dyan! At si Jijin ba? Arang ito kang Jijin. Si Jijin na ito. Ito. At sinundulo. At sinundulo, arang ito ka nundulo. Yan, hindi, kaulian ko. Pumuuli ang kitinsan nga. Si Tay Aristo niyo, huwag yapon si boss number na. Ano ito? Tay dulo. Tay dulo, huwag yapon. Nancy! Kuya Biagoy! Paligin ang duwa ka. Ano? Ako matanda eh. Joy. Ito, sila eh. Sa taris to na yun eh. Salamat sa iba. Tayo ba? Butin mo na natin. Kumusta mo na? Wala ba yung bagyo? Ha?